gabi guys. Nining oras sa kapunon guys. May lakaw ko guys. Padung ko dito sa ako ang suod nga kumari. Akong pangamustahon guys sa iyang kahimtang karon kay sa niaging bagyong audit guys. Usa siya sa ako ang natabangan ba sa pag-distribute og mga materyales. Naghatag ko niya og sin ani guys. Hinatag usab sa mga maayong tao. Ako pod siya si Janggi gitabangan. Ako gisuguan ni guys pagpaghatag sa mga materyales. Pero sukad ato na may magkita guys. Mo na mang regards ko niya karon og naunsa na porma ba kag iyang bay kay murag tuig namang kapin gikan sa amo ang pagbuhat ni ini. Mo na nga akong subayan ko namang laktod lang ko ani guys, wa ko musubay og taro nga daan. Nag shortcut lang ko ani guys kay aron madali ko pag abot sa kuang kumari. Apan sa wa pa ko moabot sa bahay sa ako ang kumari guys. Nasangit ako ang mga mata aning dakong punuan sa sambag. Paghangad na ako guys, daghang magbunga. Mao na nga namuwak pa ko anig mga bunga sa sambag guys. Nalipay kog dako. Kay makaisnak-isnak po ko ginagmay. Dunay sambag. Guys, sa atong nalabyan karon guys, dunay sandbag oh. Muduol tas punuan guys kay basig na ay kana mikuha ra ko gamay guys kung madi ko isudlanan. Igora na gipangumkum ra na ho guys. Kay anugon lagi wa ko isudlanan nga dala. So napagadang dang silupin makakuha ito kong daghan ba. Daghan kayong hinog guys pero galisod ko sa mga kamot. Padayon ako nga to sa kong kumari guys. Sa gaingon ko na ng laktod lagi ko ani guys kay layo naman kay kumusubay ko og kanang karsada. So suot lang ko ng dapita guys. Ampo lang tagoy mga iro. Kay kung doon na iro simbako in town, palayo ra. Hadlok ra pod. Doon na rabay dagom guys, mao akong gikabalakan. Unya sa akong gilabyan guys, nay mga kakao. Pero makita na nato ang bites kong kumari guys. Kakawan day na akong gilabyan guys. Unsa sa kong hunahuna guys, di ko moagi aning maong bay guys kay naada ay iro. Gusto ba unta ko guys mo kuha og video sa mga buwak guys, pero
Ang gitan-aw na may iro guys, mao nang wa ko mo agian ng aning dapita guys. Dire ko agis puno as mangga kilid. Diretso nas panimalay sa kong kumari. Hadlok ani guys, so makatunog kog bildo guys, pero sige laman kay mahadlok lagi kog iro. Nilabay ko sa punuan sa mangga guys, nanabi-tabi ko guys kay hadlok ra po ning dakong punuan sa mangga. Distansya pa guys. Makita na hino nato ang atbang ni ini. Ato yung subayan kung kumusta raga akong kumari guys. Kay mapay pagkita namo guys sa itong bagyong Odette. Gisugo ko guys pagpanghatag og kanang mga materialis og usa na ang kung kumari mo ay naaprubahan nga tagaan guys. Mo na nga mang regards ko niya karon kung naporma na bagyang panimalay. Tungod sa kabisi na ko guys, karon pa jud ko nahinumdum niya. Mo na nga akong subayon. Nakaagi ko ani mga kamutiha matini guys. Layo pa nangayo na kog pangatahuran guys kay sa kung pagtuod mo may tao wa may nitubag kaya na kog nangumbay akong kumari sa pikas balay. Natinga kog dako guys kay ang nataran sa una niya daghan man kainig mga tanom karon wa na man kaajoy tanom. Unsa kay hinungdan ani? Nigawas na akong kumari guys. Ug nakita na ko ning maong buwak guys nga anindot pod. Ano siya guys, si Kumaring Pili. Oh. Si Kumaring Pili guys, buutan man po ni si Ja. Matod pa ni Kumari, wa kuno siya makakunik og kuryente. Sukad itong bagyong Odette. Kay ug matod po niya guys, wa kuno siya ka-snack naho kay jamo-jamo lay kuno si Ja, pero matod po daho nga adyo nakaguol og snack kay naka-snack na katong punuan sa sambag. Nakalabay kog sambag guys. Nangatawa lamang pud mi. Mo to among gilibot ag iyang lagwerta guys. Nangamatay ko ng iha mga tanom gumikan kaway tubig. Usag yun ang taon siya sa una ang totally damaged guys. Motong naluoy ko. Usa siya sa natagaan na mo ni Mambilin og sin. Gikan sa mo ang amo. Mo ni siya guys. Nakahatag ko mi sa among barangay og mga uno man tayto kakuan kanang family.
Adingaw kayo ang among paghimamat guys. Og nang regard siya sa ang anak nga iyang kinubos og doon na po siya yung mga nindot nga tanom. Kaso lang kaway kuno ilagay tubig. Wapoy uwan ang nadapita guys. So ang mga tanom intaw nang luy-luy ang uban. Pero kani nga buwak guys, seasoning kaini siya matag padong sa Mayo. Mao gyud ni si musiaw basta panahon na sa Mayo, mga ting init mo anay kuso kay mamuwak dire guys, oh. Murag mga kandol nga nagbarog. Marta. Paano yan? So sabi, na kayo magtubel. Uy, usara ka dyan bunga nga sa kuan, oh. Tisa. Ay, ito isa. Ito, oh! Ito isa. Maalag. Oh, dalawa eh. Ito ba? Oh. Tulo. Oh, tulo. O dahil magbunga. Kaso lang ko na. Kanda lang matay na yung aking tanaman. Pero mukuan ra ni guys, nakaambit ra jud kog buwak ni kumari guys. Ang gidada dyan guys katong snake plants nga lami nga snake plants guys kay murag bukad ba. Sarang punuan pero bukad. Muna nga akong gida guys. Karang dyan akong lipaya ani guys. Hinahinay kog lakaw ani guys kay naglatay ko anig mga kabatuan. Nakahulawak na ko guys ni anak ko diri sa may dol sa highway. Pasensya na mo guys ug maora ni akong lingaw ninyo og manghinaot ko guys nga dili mo mobiya na ho guys ako mga videos og ako daghan nagpasalamat sa inyong pagbulik nako guys og ako moingon guys, bye bye.